Hi guys! Welcome to my diary, and for today's video guys, kay gusto lang akong i-flex ang akong nadawat nga pinaskuhan akong Pasko, o wala na ako na flex tong last time kay nabisi ko. So karon pa na ko siya ma-flex. So tara! So naara ako ang nadawat nga pinaskuhan atong Pasko daay guys. So wala na ako na flex sa atong Pasko kay nabisi ko, nabisi ang person. So natay cycling 6 pieces ni unang kabuok ni siya cycling. So ganahan ko ani nga cycling kay lig-uno ni siya. Mo na yang brand ay active mo ni siya ay active. So lig-uno ni siya nga cycling. So mo ni ako ang gipili nga gipapalit. And then naatay kani pang shoe beach, pang beach ni siya. Then naray ang price shoe beach. And then ang ato ang cycling kay mahal, tag 85 day ang isa, tag 85. And then unom na siya kabuok. And then atay shoe beach kay sinsige mi adto og dagat. Naatay sandal tag 155 ni siya. Nasuot na nako ni siya kaysa. Nasuot na nako ni kaisa, nindot kay siya tag 155 ra ni. Kani siya wala na ni siya labot na sa akong gipangayo nga kuan kay gimutan ko unsa gusto nga pinaskuhan, pero nakita na ko ni siya giganahan ko. And then ana ang nagpalit ganahan makaya kamo ning giapil kay giganahan ko. Naatay suin, ako'y suin guys, suin nga panty. Mahal ang suin rod kitag 65 na siya. Kaning isa ka klase kay 70 75 nara kaning isa ka klase 75, ang kaning isa ka klase kay 65. So dosi ni kabuok isa ka box jud akong kayang gipapalit. And then mo na iyang box ana na siya. Taran, 12 pieces na suin. So ganan ko sa suin kay lig-on ana na yan taklob Arizona ana suin. And then natay isa ka bra, maura jud ning size na ko nakita dito. Ang uban may biscuit po. Ang brand ani kay Barbie Zone. Barato raman. Barato. Dayang price. Dan. So, nara. Ano na sila tanan guys. Wala akong pinaskuhan. So giflex lang nako siya kay last time wala ko pinaskuhan na dawat. Karon kay daghan kaayo. Wala na ko nagpapalit og sanina kay daghan na kay kog sanina. So para murag mauni ang kulang sa ako achar. Bye.